Kuya na yung trabaho eh. Kuya, daghan kita kwarta. Wate kagastuhan aning kwartaha. Oy. Apoy kay ba? Di magasto ba? Ako rin ilabay taon-taon. Tuko na si William Bagay para shot ba? Ya! Yawel! Oy! Ya, sama niya! Ay ka diya? Muli kagastuhan ba? Kadagana na yung kwarta yoy! Saday ka, uy! Wala tayo kagastuhan niya. Gusto kong shot niya kaya para makagasto-gasto po ni. Makuhaan po ni gamay. Ay sa, di ba wala mo kayo trabaho? Gusto ko makaibilib sa kuha. Uy, basta kabalo mo kita pamaagi. Dagan na kwarta. Unya ya, asa makikita na ng kwarta? Ay, simple na kayo na yaw. Dadula lang kaya. Yung mga kwarta na ka. Sino, tuloy Kailangan eh. Mao ni Dream Club. Unya ya, asa man ipag-download? Pasahara tagag-link ya. Tapos mo nang i-download. Nya pag maka-download na kaya, butan nimo di account number nimo kanang legit bitong nga number sa cellphone. Oh, number ako. Oh, yan. Butan nimo di ay imong password ya, unya confirm password. Click ani mong send ya, kabasag send. Oh, sin ka na. Oh, pag-click nimo ana ya, mo text na ang OTP number sa imong cellphone. Pag mo send sa imong cellphone ya, butan di ring OTP. Nya pag makasunod ka sa game ya, na nakalibre nga 5 piso coin. 5 piso? 5 piso coin. Libre na na. Libre legit. Kana kung dudaon. Oh, ada pag kapala-pala day kakapoy Di kapoy kay kontraksyon. Buwang. Nay kasi dula makita day ya. Unya asa mo na bagasin niya? Pagkasi naka-Gcash siya. Na kayo. Oh, verify. Verified na. Abi na kolorom ka. Ikay ka na ng plus ya. Unya, Nya ibutan nimo di ay imong Gcash number ya. Nya mag-send na pag OTP. OTP na po. Ano pa imong OTP? Oh, tapos, Nya. saan na po pag-cash out? Pagkasat pagdaogan na ka. Cash out na po. Oh, padala kay pagdaogan na ka. I-click nimo di ang withdraw. Oh, withdraw. Nya ibutan ka mo imong Gcash siya. Lan, duta na Wala yun. ka pa sa kanang withdraw? O i-click na nimo. Sus, kadali raman day. Ay, napagpala-pala kakapoy ano. Uy. Dili na siguro kung natuwasan. Ay, mag-shot na ron. Wasog bang godaan? Saan Pagkuha mga ta? kuya, pagkuha bang kuya. Saan mga ta? Ang pencil po diya. Ayaw kuya. Grabe naman ni nabalakan namang kuan ni. Hindi makuhaan ba? Ilaban ni ako nito taon ron ba? Ya daliin na ya bege. Gusto na ko mugasto ba? Grabe naman yung kwarta. Ay, dali ya. Ano ya? Grabe gusto ko. Ya, asa ba makapalit og mix of factory ya? Palitan na tindahan unahan. Mahal, mahal ila, mahal. Mahal, tag Kana gusto mahal, di ko gusto barato. Kaya dahil ko kwarta. Lakad ka. Kaya, dili kayo lingkod ya. Ama ya. Palitin na lang mix of factory to ya. Ako palit. Ha? Okay na. Kini akong kuha niya, ATM niya, wala naman gamit yan. Ani, mga 300,000. Kiim naman day karon niya. ATM, ayaw. Uy, Gusto niya dawat sila gito. Yata yan siya, oh. Tingnan lang ako. Oh, pwede na din ako. Ibili na lang dito. Kaya! Wakan ako eh. Mukhang, pero kanaya, murag, gusto na ko yaw, daghan itong mainuman niya. Gusto na ko daghan itong minum. Guwara mo guta, mangita ta. Wakay trupa niya. Chika, wakay chika. Ah, wala pa na chika. Treo! Apa kayo? Tara, good. Ay, tawa si pamakal. Yatan nyo! Brad! Oh, niya? Sa pala, buhay na pamakal. Buhay na pamakal. Mag-inom ta na. ATM din, takakatan ako si Moro. Uy, bangko dia, boss. Bangko yan, ano? Bangko ya? Ikaw rin kuha dito. Kaya rin bangko dito. Kaya, di ba hindi mo tawanan eh? Alam nga, libre na kunin mo. Ikan ka ron. Ulat lang dia. Nya, sugod na ta shot. Ayan na, siya ta. Kaniri ya. Pauna kong shot ka. Ay, alang Uho na kayo. Grabe, uho na kayo, bay. May uwa buskin, bay. Putik ka mayon. Namias jumburak eh. Gabiam siya. Imog. Uy, balag masayangan na kamta kwarta. Inom. Agisay mo pa. Arte, simut pa eh. Mura juga to. Wala akong gusto nga pagkatao sa sayangan. Nagkamatag kwarta. Uy, pulo sa kwarta ni sayangan. Yawa, yamin, yamin. Shot, be. Shot na. Shot. Uy. Bos, nusa mo ka, bos. Rio. Uy, bos. Matay na. Mekep. Ha? May kanan. Tagbati mo isa. Uy, bos. Indog na lang. Ba't indog? What the heck? Kung bibitaw ng mahina. Hindi. Muli na lagi ta. Kaya nahubog na ta. Lingkod ba? Lingkod. Muling kumuli na lagi ta.
Bungak pa ta, pre. Uli na lagi ta, uli na ba? Uli na. Uli, dili ta, dili. Dili. Umpo kayo sa pre, oh. Iagyan na nato, dili. Ako na yatod sa pre. Dili. Ako na yatod, pre. Takot lang ihatod na yung isa, pre. Kaya, amping, pre. I love you. Pahamot.